Assalamualaikum mga badi. Gikan di ay kulaag sa among bukid didto Handuraw. Nya nidalikyat ra ko saka diri kay sa una sa among katiguangan aw sa una naa pa na entrance fee nga 50. Nya karon wala naman matik na sa kaon nato. Tanaw nato ug makaya ba ni sa Aerox. Pero hinahinayan ra gyapon kay masuko ang dragon aning og magasgasan. Tanawa ra gud na sa kanindot ang palibot. Kauna-una na lang kag libang kay daghan man og sagbot. Manukod na lang kita sa atong tiil bahala inang tagbayo. Kay basin makambrasan tag dako nga iring pag-uli. Bisag kapila na ko og balik diri dili man jud ka masumhan sa kanindot sa palibot. Makaingon na lang jud ka sa matagdalan nga akong agian. Makita nako ang katahom sa kinaiyahan, ang hangin nga presko, ang kahoy nga berde ug ang langit nga malinawon. Dili kinahanglan mahal nga lugar para mabati ang kalinaw, pero diri ra tataman kay basin mahulog ta sa ubos wala ra batay kauban. Usahay ang tinuod nga kalipay makita ra sa yuta, sa kabukiran ug sa hilom nga kahimtang sa palibot. Ang pingi ang kinaiyahan kay diri ta nakakita og kinabuhi ug tinuod nga kalipay. Sa akong pagnaog sa hagdanan hinay-hinay ang lakang, murag gihatag sa kinaiyahan ang kalinaw nga kulang. Pag-abot sa ubos kalit mo abli ang pananaw, kabukiran ug kahayag murag damgo nga nitan-aw. Dili ko magdali kay diri ko nakapahuway, sayano nga view akong kalag napahimangno ug napahimlay.